Hayo! Pa. Ay, anak. Na may maningilay pa. Maningilay na siyan. Sige, kaya kung Sige pa. suotong Sige ako pa. sa nina niya. Magdrama ka diha pa. Magdrama ko. Basta pa. Ayaw mo pa sobrahe pa. Uy. Sige. Dila ko maguba. Sige pa. Hayo! Dali lang. Dali lang. Sir. Ay, madam! Maningil po ka, sir? Ay, salamat na bala na yun ni mo. Sir, naman yun. Tabo sa akong papa, sir. Pang akong papa, sir. Nabuang. Unsa ko no? So, mauna, sir. Unsa ako man ninyo pagsukot sa mo, sir. Kay nibuang naman akong papa. Madam. Lumang tugtugin na yan. Sir. Nagapabaliw ko sa imo, sir. Banga tinuod ba yan ang tabo sa akong papa, sir? Lumang tugtugin na yan, madam. Sir, ikaw, sir, basta gusto mo, sir, tanawan na akong papa. Di ka matuhan ako, dili na ka makita imong papa. Dali di, sir. Ang tuwag ka. Tanawa akong papa. Sumubiya, sutol-laton mo, kumukuwata. Unsa naman na, pa? Ang ihulog na kuning bomba. Pa! Ipagawas sa kuning bomba. Unsa naman ka pa, sir, tanawa ka na akong papa, sir. Papa nga likot pa na sa iyang muli. Dapat maluoy ka sa akong papa, sir. Ang baseball bat, sir. Gisuot niya sa iyang lupot. Ano sa balay mong papa, madam? Inibuang na ganini, sir. Pa! Ang tuwag ka. Sumubiya. Giunsa naman na mo pa, Ako ni giit sabi. Itsa ko ni. Ako ni. Tanawagot, sir. Gibuhat niya giko-giko ng baseball bat. Madam, ano man na yung ginagunitan, madam? Gingan, sir nga, nibuang na akong papa ba? Ako na lang. Itsa ko ni. Itsa ko. Sino ba ng tawa niya? Pa, maningil na pa. Maningil? Oo. Itsahan ako ni. Turada. Sir. Madam! Unsa man na, sir? Nibuang na gid akong papa, sir. Sige, madam. Malakadalan ko, madam. Pa. Nilakaw na. Mayo. Pa. Unsa man ang imong baseball bat sa imong lubot pa? Mayo ni kay para mabala niya nga nabuang na ko. Okay na ka pa? Okay na ko. Basta ma-interon mo na hemorrhage ka pa, ha? May problema na tayo. Grabe ka pa, oy. Antos ng gabay, antos. Kaya ni mo pa? Anak naman ko sanay ni ko na sa Grabe una. naman ka pa, oy. Marag tinuod yung ka pa ba? Mura dito kong tinood na buwag. Mura, Jud. Sige. Buhatong Pero ako na pa, oy. Basta madayunan ka pa ba? Adi lagi na ba na yun? Sige na, dali na. Anak! Hoy anak, nalapoy maningil og utang. Pagawas na mo na mo chinilas dire sa inyong gawas. Walay tao dire. Pa! Naanang babae nga tiguwang pa, oy. Maningil po nag-utang. Maningil na po ni pa. Siyempre nga itong strategy. Itong imo. Sige pa. Magpabuang-buang na po ko. Atubangon lang sa nako pa. Kadali pa. Atubanga. Ayo. Dali lang. Ayo. Oy, hindi. Tiyay, mayong aga ni mo. Maningilapod ka, tiyay. Ay, maayo kay kabalok ka. Asa naman ang imong pa? Tiyay, wala pa kakabalita nga ang akong papa ni Buang?
Unsa ni buang? Walay pa buang bu. Pabiyaso talaga mo Tiyay, tanawa nga akong papa kay luoy kayo ning akong papa. Anak! Unsa luoy. Pasudla ko. Tiyay, tanawa nga akong papa. Anak! Oh my goodness. Napagapon daw, di pamanta. Ako si Superman! Gani tiyay kay... Murgulpi naman ni tiyay, oy. Ako si Superman! Nawat siya naman ay magpapa kay nagdula-dula naman nagpanit. Ako ning hambangan ng Hoy! atong panit! Ang panit sa balbakwa! Hoy! Sino ka? Pa! Sino ka si Jackie? Ayaw yung anak, papa! Oy, unsa man nagdula magpa... Sino ka? Sino ka? Dahi, basi kung pwede ka salot, dahi? Magunsa mo ka, tiyay? Basi kung pwede... Bala si tatay mo, ako nalang magdula sa iyang panit. Tiyay, oy. Dili na pwede, tiyay. Anak, sino na ka-istorya mo? Dolo na ako. Ay, do... Hindi. Ako nang imong giutangan. Ako sa kuno? Basi kung pwede. Maistorya ta kadali. Pwede ta mag-istorya. Nibuang na daw ka? Unsay buang? Nibuang na daw ka ba? Wala ko'y buang. Wala'y buang dire. Nga nang gidula-dulaan man ani mo ibong panit. Ba maginay problema, maginay maayo. Basi kung pwede. Ako na lang namudula. Ako madula sa imong panit. Dulaon na po na ako ni mong utang. Pwede. Sukol ka? Asukol kayo ko. Sukol ka, ha? Ikaw day. Ako sa madulaan, di ha? Mayo. Basta... Okay ka pa? Murag na tulila naman ka pa, oy. Pa. Ayun nung gani pa nga. Nakaamba ka sa bintana pa. Wala pa. Urot din ang imong pani. Grabe man di ay to si madam, oy. Ulihin na ako na ibaluan pa nga. Tirador man di ay to si madam. Pa. Hoy. Ayaw ko tandoga. Anong tulala naman ka pa? Hoy. Kagatulo ang imong laway pa. Dali lang. Sino ka? Pa. Tapos ng imong drama pa. Hoy. Wala na yung maningil sa to. Kay nibuang naman ka. Og nga ang anaan ko diri sa. Hoy, nanganganak ko diri sa heaven. Pa. Sino ka? Okay na ka pa? Hoy, Basilio. Crispin. Saan naman natabo sa akong papa? Uy. Pa. Den si Sisa. Pa. Sino ka? Sagpaon ako sa papa. Sino ka? Sino ka? Pa. Sagpaon ako ang papa. Pa. Agoy. Okay na ka pa? Dali lang. Sino ka? Ako ang imong anak. Wala ko'y anak na Si babae. Bikay. Wala ko'y anak Si na Bikay ni pa. Wala ko'y anak. Pa. Doon na dayunan ka na pa. Unsa ko na. Dalon ta na ka sa ospital pa. Ayoko Dalon ta na ka sa ospital pa. Pa, oy. Ayaw pa buang-buang pa pa. Maluway ka pa. Nadayunan naman ko ka pa. Ayoko gunite. Papa. Magdalagan ko. Papa. Magdalagan ko. Wala. Ito. Pa. Wala kay shorts pa. Balik. Napabubuang lagi ba? Dayunan lagi dagi. Uy, Lilian. Anong imoon ko? Pabulong na si tatay mo. Nalalas tatay mo dito sa ano. Oo. Dapat talon ni tatay. Sa sobra bala kung isa bala papadyo. Nadayunan.